May gabi mga igsoon. Dalaygon ang Diyos no nga niya kita karong kagabion nagapadayon sa 10 days of prayer. Ania kita karon sa ikaduhang adlaw sa pagampo. Mao ni ang atong uluhan karon ang kakuyaw sa pagkabisi para sa Diyos. Yun ako, kuyaw ba di ay nga mabisita para sa Diyos ang pagkakuyaw. So ni adiri sa Marcos 6:30 ngadto 32 na adiri ang tubag mga isuon. Iyon diri ang mga apostolis mibalik ang Hesus ug misulti kaniya sa tanan nga ilang nabuhat o gipanudlo og siya miingon kanila dali kamo nga mag-inusara ngadto sa usa ka awaaw nga dapit og pahulay makadiyot. Kay daghan ang nangabot og nanglakaw og sila walay pahulay bisan sa pagkaon og sila misakay sa sakayan ngadto sa usa ka awaaw nga dapit nga sila ra. So, yani sa Marcos 6:30. Samtang si Jesus no nakigsulti sa tanan nga ilang nabuhat og gipanudlo, no? Ang mga apostoles siguro ni mga igsoon no, buti pasabot ini nga sila murag gipangkapoy no, inan nga gipangkapoy kay nang lakaw man sila nga walay pahulay, nga wala sila pagkaon. Na iyon sa Ginoo, dali kamo adto kita sa awaaw nga dapit ug pahulay kamo sa makadiyot, no? So ang Ginoo dili day gusto sa Ginoo nga kita sad kanang sobra na gani kay ang atong pagbuhat nga usahay makalimot na gayta sa atong kaugalingon kay na gani akong nakuanan maigsuon ba sa una nga grabe ka isnan siya mo minister no mo sangyaw sa maayong balita pero ang iyang pamilya iyang nabiyaan hangtod nga nakabuwag sila sa iyang asawa. So yun ani mga igsoon nga kinahanglan ay atong ibutang sa lugar no. Kay mismo gani ang Ginoo dili siya mosugot nga kanang wala tay pahulay dapat mapahulayon sa dieta niya. So ato lang ipadayon ha ang kapuliki sa buhat alang sa Dios. Ang pagkabisi mao'y hari sa atong kalibutan. Kini mga igsuon tinuod jud ni kay ako sa akong kaugalingon naglibog ko. Pero mi akong busy. Pero mi nagdagan niya. Pero mi bitaw ko nga kanang na stress mo gigukod. Inig trabaho magdagan kay biometric. Unya inig kahapon magdagan na sad pauli mag-biometric pauli magluto murag sige lang kabisi silang tagkabisi no. So dili maayo din ang mga igsuon. Kay ingon diri ang pagkabisi mo'y hari sa atong kalimutan, tinuod yun, atong makita karon grabe ka busy. Ang mga tao, atong syudad, traffic, permi, busy nga sa trabaho. Pero napabaka tayo panahon sa paghunahuna, no? Kung kinsa ang nagbuhat sa atong lawas nga, dili biya ta makina nga dili mo pahuway, no? So iyon diri ang modernong katilingban og taas nga presyon nga konsumerismo nagbantay sa usa ka pagtuo kanato. Kung mas busy kita, mas respetado kita, ang pagkabisi nahimong timailhan sa atong kagugi o kahinam sa pagbuhat og maayo og pag-uswag. Apan samtang nagapuliki kita sa panginabuhi, nakalimtan na nato ang pagpuyo o pagtagamtam sa kinabuhi. Yaw mo na maigsuon. Kung sobra na day kay ita nga nagkapuliki na tas atong kinabuhi no nakalimtan na nato mismo ang atong kaugalingon no kay permi na lang ta nagkapuliki. Ingon diri tingali ang mas makapusubo mao ang malipat-lipaton nga kapaligruhan nga gisagop sa daghang masaligon nga mga sumusunod ni Kristo. Usa ka pangunahuna sa pagkapuliki sa ilang buluhaton alang sa Dios. Kanunay natong buhaton kini alang sa pinakamaayo nga mga rason. Nasayod ta nga mubura ang panahon. Gusto nato nga matuman ang labing kaayo alang kaniya busa naningkamot kita nga mahimong busy. Gusto namo nga mahimong maayong mga kinugyan sa among panahon o mga talento. Nindot nga pamati ang pagkabisi alang sa Dios. Ug usahay matintal kita sa panghunahuna nga ang Dios muganti sa atong pagkabisi alang kaniya. Aron lamang madiskubrihan nga ang atong pagkabisi alang sa Dios nawala ang atong buhi nga koneksyon sa atong manunubos.
mga igsoon, sa may pasabot ini nga kita ko no, busy ka itas atong buhat sa Ginoo apan wala na tayo maayong connection ngadto sa atong manunubos. Kay usahay manggod salig na manggod sa atong kaugalingon. Wala na ta mo salig sa guidance sa Ginoo, dapat gyud ay nangay gyud ta guidance sa Ginoo karong adlaw, Lord. Unsay angay kong buhaton nga makapahimuot ko nimo? Nibuhat man ko sa imong gibuhaton nga anaon ta imong Holy Spirit nga mugian nako sa unsay angay na kong buhaton. Ingon diri, kita nagbuhat og maayo nga mga butang tungod sa batasan, dili sa gahom sa balaang espiritu. So usahay mga igsoon mubuhat lang ta pero dili nato pangayon nga ang Holy Spirit dai no. Mao dai mugiya dai nato. Importante din nga ang balaang espiritu, ang gahom sa balaang espiritu mo'y mugiya nato sa atong mga plano o sa unsa man ang atong nga gibuhaton. Og kung mas nagkapuliki kita, mas giisip nato ang atong kaugalingon nga nahiuyon sa katuyuan sa Dios. Ang pagkabisi mahimong bag-ong lagda. Kita bisi kaayo sa paghimaya kung unsa kita kabisi nga giningaw kita sa mga higayon sa kinabuhi nga mahinungdanon kaayo. Ang pagkabisi nagadugmok sa atong espirituhanong kalagsik. Ang pagdali-dali mao ang kaaway sa bisan unsang relasyon sa gugma. Labi na ang atong relasyon sa buhi nga Dios sa kasuguan. Ang gugma nagbuhat sa pagtagad sa dili hinanali nga oras. So mga igsuon, usahay kita mo sa maigo tani ini kay usahay kanang paspas kay ito ba? Paspas kay ita nga murag sige kuan pero dili maayo igsuon, mga igsuon nga dili sa nato kinahanglan gyud nga ato usang hunahunaon with guidance sa Holy Spirit kay usahay man gud nga kita kuan na kay ko kay kuan gyud ko sa buhat sa Ginoo pero layo day ang atong connection sa Dios. So importante din na nga unahon nato si Kristo, pasullo nato ang Holy Spirit sa Ginoo sa atong kasing-kasing aron mo na mugiya nato sa atong mga desisyon nga dili dinali-dali, no? Di ay maayo isuon nga dilihan ay ba dapat balansi, no? Dili dinali-dali kundi balansihon gyud na nato mga isuon kay usahay mangud kanang sa sige natong paningkamot usahay mo mutaas nga atong garbo nga kuan na jud ko maay na jud ko kay kun kuan kung kanang grabe na kung paningkamot sa buhat sa Ginoo pero wala datay kanang connection sa Ginoo. Dapat di ay pangayoon nato nga ang Holy Spirit mo'y mugiya nato nga naatay connection sa Ginoo sa atong nga gibuhaton para nga naay kalampusan, no? So atong padayonon ang katungdanan sa pagpahulay. Dili ikatingalang ang Dios sa kasulatan balik-balik nga nagtawag kanato sa pagpahulay, sa paghunong, sa pagtan-aw kung unsa iyang buhaton alang sa iyang katawhan. Ikaduhang Korinto 20:17 ug Salmo 37:7. Ang Dios nag-awhag sa iyang mga anak sa dili pagdali-dali. Nasayod siya kung unsa kadali nga mawala ang atong pananaw. Kaniya kung atong mga hunahuna na putos sa usa ka alimpulos sa mga kalihukan sa tao. Usa ka labing nindot nga pagpasabot sa kapeligruhan sa kanunay nga pagkabisi alang sa Dios makita sa dihang ang atong Ginoong Hesus mikuha sa kagawasan siyang kaugalingong ministeryo aron mupahulay. Si Ellen White matahong nga nagkuha nining importante nga aspeto siyang ministeryo uban sa iyang mga tinun-an. Sila naghago sa tibuok nilang kalag alang sa mga tao ug kini nakapaluya sa ilang physical or mental nga kusog. Katungdanan nila sa pagpahulay. That's Desire of Ages, page 360. So kini mga igsuong pagpahulay, no? Rest, importante gid ay kini, no? Mental, physical, dapat nasa daet tay pahulay na balance yun mga igsuon. Importante gid ay nga balance gyud pirmi, no? Balance dili dinali-dali, dili kanang paspas kaayo nga wala na tay pahulay kay dili na maayo mga igsuon. Ingon diri, ang pagkabisi nagadugmok sa atong espirituhanong kusog ug kaepektibo. Ang pagdali-dali mao ang dakong kaaway sa atong gugma sa Dios. So dapat may igsuon gitambagan ta nga gid ini maayong magdali-dali, no? Imbis nga magdugang og dugang nga mga butang sa atong kalendaryo, tinuyo nato nga pakunhuran og hatagan og luna alang sa
makahuluganong magkapalagsik sa kalag nga hilom nga panahon uban sa atong magbubuhat ug manuluwas. Magdungan ta sa pag-ampo. So, basahon taning niya sa panahon sa pag-ampo, 30 ngadto 45 minutos. Ang tanan nga mga grupo sa pag-ampo adunay lain-lain nga paagi sa pag-ampo nga magkauban. Kami nag-auhag kaninyo sa pagahin sa sunod nga 30 ngadto 45 ka minutos sa hiniusang pag-ampo sa bisan unsa nga paagi nga ang balaang espiritu mugiya. So, importante gid ni nga igsuon nga ang Holy Spirit atong pangayon nga siya mugiya, no? Among giauhag ang mugbo nga mga pag-ampo, duha nga tulo ka sentence. Gitugutan niini ang daghang mga tawo nga mag-ampo sa daghang bisis. Sa ubos mao ang pipila ka mga pananglitan sa pag-ampo pinaagi sa kasulatan base sa tema. Mahimo kang mag-ampo pinaagi sa ubang mga tudling ug lakip ang ubang mga hilisgutan sa imong oras sa pag-ampo. Tanawa ang giya sa leader ug mga pangayo sa pag-ampo sa kalibutan nga simbahan alang sa mga ideya sa pag-ampo. Pag-ampo sa pulong sa Dios, Marcos 6:30 ngadto 22, ang mga apostolis mibalik ang Hesus ug misulti kaniya sa tanan nga ilang nabuhat o gipanudlo. Og siya miingon kanila, dali kamo nga mag-inusara ngadto sa usa ka awaaw nga dapit ug pahulay makadiyot kay daghan ang nangabot og nanglakaw og sila walay pahulay bisan sa pagkaon og sila misakay sa sakayan ngadto sa usa ka awaaw nga dapit nga sila ra. So kini sa di ay mga igsuon no kining mag-ampo tanong nga kanang mag-ampo ta nga mag-inusara adto sa awaaw nga dapit, no? Usay magmeditasyon ba ako usahay mga igsuon kanang dai ka usa nga di na ginoo kaya ang problema. Grabe na jud ang akong problema gyud nga murag di na nako kaya. Unsa akong gihimo maison isaka ko ngadto bungtod diha sa Santa Lucia. Diha sa may Green Hills. Ako lang usa dito ko mga ison nagampo ko. So kanang mura bitaw ako nakita bitaw nga ang Ginoo nakig-istorya nako nakig-istorya ko sa Ginoo nga grabe ang akong communication ato sa Ginoo. So importante sa dinhi mga igsuon nga mag-ampo ta kanang marag mag-meditation ganita. So importante sa ni sa ato ang tagsa-tagsa ka pagtuo nato no ngadto sa Ginoo nga makig-istorya ta niya nga kanang anha sa awao nga dapit, no? Iyon dito adto amahan nagkapuliki kaayo kami sa pagbuhat sa imong bulhaton nga nakalimot kami nga kini imong bulhaton. Salamat sa pagpahinumdum kanamo sa among panginhanglan sa pag-adto, sa pagpahulay, sa paginhawa. Salamat nga dili kami makina kun dili tawo. Pasayloa kami kung mahimo namong Dios ang among pagkabisi o kung natukod na namo ang among bili. Kung unsa kadako ang among nahimo para kanimo. Palihog himoa ang among pagkabisi ngadto sa pagkamatinud-anon. Amen. Sa usa ka mamingaw nga dapit, o Dios, gilibutan namo ang among kaugalingon sa hilabihang kabanha. Daghan kaayong mga butang, daghan kaayong mga makabalda, bisan kung kita mo gukod sa atong panahon sa pagpanarbaho alang sa simbahan o muapil sa uban nga mga paningkamot. Atong giila ang atong panginahanglan sa pagpalayo o pagahin og panahon sa pagpamalandong. No, kini pagpamalandong mga igsoon, importante ginani kini meditasyon, no? Madto ka mamingaw dapit, mag-meditate ka dito, maki-istorya ka sa Ginoo, no? Imong atong pangayoon nga ang balang espiritu mo imugiya nato, no? Ug pagpahulay gikan sa nagkapuliki sa kinabuhi. Palihog hatagi kami sa grasya nga gikinahanglan sa pagkulit ug panahon nga mag-inusara uban kanimo matag adlaw aron makaginhawa o makatutok sa kun unsay tinuod nga mahinungdanon. Amen. Mahulay kadiyot. Mahigugmaon nga Dios ang imong paglakaw nininyo taa. Imong nasabtan ang panginahanglanon sa katawhan sa pagpahulay. Salamat sa imong pagpakita sa balansi nga kinabuhi nga angay natungpuy-an.
ipakita kanamo kung unsa ang hisura sa husto nga pagpahulay o kung giunsa namo nga makapahulay kanunay aron malagsik o makatutok pag-usab. Amen. Dugang nga mga pagsungyot sa pagampo, pasalamat o pagdaig, pagpasalamat alang sa piho nga mga panalangin o pagdaig sa Dios tungod sa iyang kaayo. Pagkumpisal, no? Paggahin og pipila ka minuto alang sa pribado nga pagkumpisal o pagpasalamat sa Dios sa iyang pagpasaylo. Giya hangyoa ang Dios sa paghatag og kaalam alang sa karon nga mga hagit o mga desisyon. So, ngayon din mga isuon nga hangyoon nato nga tagaan ta niya wisdom no kaalam, no? Aron kun unsa man mga desisyon nga ato paghimuon kini mo lampos, no? Di day maayo mga isuon nga wala tay pahulay, no? Importante gid ay kini nga pahulay ta nya dili dali-dalion kun dili balanse gyud pirmi, no? Nya atong iglesia pagampo alang sa regional nga pagkalibutan nga mga panginahanglan sa simbahan, paggahin og lain nga papel alang sa mga hangyo. Lokal nga mga hangyo pagampo alang sa kasamtangan nga mga panginahanglan sa mga miyembro sa simbahan, pamilya o mga silingan. Paminaw o pagresponde, paggahin og panahon sa pagpaminaw sa tingog sa Dios o pagtubag sa pagdaig o kanta. So, no, maminaw ta sa tingog sa Dios kining pagkanta, pagdaig, importante kay inis tanan. Dili lang ta magsigil tag pangayo. Sige lang tag pangayo niya. Usahay dili ta ka daig sa Ginoo kay usahay ra ba kani atong pinampuan. Kusog kay tang mangayo sa Ginoo. Ako igo sa kunin mo isuon. Sige lang ko pangayo sa Ginoo pero wag na ko magdaig. Dapat yun unahon nato ang pagdaig sa Ginoo. Kay kun wala ang Ginoo, siguro wala na ta karon, siguro wala ko nagbarog diri kun wala pa ning hangin nga atong giginhawa, wala na tingali ta karon. So daygon gyud nato ang Ginoo kay kung pasubang lang niya sa adlaw sa buntag. Kung di na niya pasubangon ang adlaw, wala na ta. Kung wala na hangin ihatag sa Ginoo, wala na ta. So dapat gyud ato siyang daygon. Dili kay magsilan tag pangayo, sige lang tag pangayo na digay ta kahibang mo pasalamat kaniya. So mga sugyot nga lawiton, mao ni atong kantahon near to the heart of God. He hideth my soul, cast all my cares upon you, and you are my hiding place o katong in the garden. Mao ni ang ato ang ikaduhang adlaw sa ato ang 10 days of prayer. Hinaot po mga igsoon nga atong masabtan nga ang ato din pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo dili mo sugot nga kita nagkapuliki, no? Nagkapuliki nga usahay malayo ta niya nga wala na tay maayong komunikasyon, wala tay maayong relasyon sa Ginoo niya, wala tay guidance sa Holy Spirit. Dapat dili dali-dalion tagaan natong pahulay kay dili kuno ta mga makina kun dili tao ta nga dapat nagkinahanglan tagpahulay. So nindot kay niya nga ato arong mga prioridad sa pagtuo. Mao na siguro ni akong ikuan og magampo siguro ta maisuon tinagurha kay atong na basa karon atong pangayoon sa Ginoo nga kung magbuhat man ta sa buhaton sa Dios nga dapat balanse nga na ang Holy Spirit mo guidance nato nya natoy maayong relasyon sa Ginoo. Magampo siguro ta tinagurha maisuon sa dili pa nga ato ang closing song o closing prayer. Dahil salamat Ginoo sa mga mensahe nga among napatanahugan kini nga nakabulihon. Ginoo nga mas kinabuhi namo ang mga pulong nga among napatanahugan kalangin sa pagulat. Kamay kami Ginoo sa pag nga makanawat kami sa dugang nga pagtuo nga makalaong kami diha kanimo mulaon kami Ginoo sa tanang panahon o dili sa aming kulino. Kung kamay kami Ginoo sa pangita paguna sa iyong diha pagkumatarong o ang imong saad ang mga butang among gihinlan ng mga iluga. Kamay kami matausap pinapiksunan sa Mustela di mo sa ginalagita ang ilang mga matulog pinanglan o di mo ikaw mag-apukaw sa matausap nga ikaw unahong pagpangita tungkol kay ang mabutang ay among kinaingon ng ilugang. O tuloy kami Ginoo sa pagpaabot ng mula tayo. O
o samtang kami paabot na sa tanan sa pagbalik. Kami magabuhat usab sa mga bulaton nga imong gipiyal kanamo aron kami magmalipayon sa mga paabot kanimo mga puno sa ugal. O kamay kami sa magpailog. Okay, kami sa matag panahon ginasulayan. Kapag kami nagalaom sa imong kusog, gahom, nais bilang espiritu. Halikon ka na mo sa paglahutay sa tanan. Ang mga kasinanan, maabot. Sabi na ni tapos sa mga panahon sa mga doon papalig. Bukod sa kami Ginoo sa iyong gugma. Kaming tanang mayusa diha sa mga walagad ug maandam sa mga doon papalig. Buga kami lipayon sa palangin kadasig. Diin sa pumuli, karagong sa pulianan. Nakadangat na luwas o mga pamahulay ng malinaw. Kung kami pagkaon sa buntagon, kung sige kung makabalik kami din sa pagsimba ka mo sa Espiritu Kumaturan. Salamat sa pagdawat ka na mo. Mga naglalag gabay sa ubangaw, sa ilo sa umong salat, kaya mo hindi pangayo sa nga ni Jesus ang luwas. Amen. Salamat. May gabi sa lahat. Salamat.